Salamat sa mga nag-ampo. At na pang ampo sunod nga ag isang biopsy. Okay ra to, di cancerous. Hi guys, watong adlaw jung tanan. Karapadyo ko ning gawa sa hapon na. Salamat sa Ginoo kaning uwan na gajud. Sa dugay nga panahon nga garabang inita karon gajud ni uwan. Lipay ang mga tanom. Dagrambutan ya. Grabe gajud init. Diha pas naging semana wa gajud mi ka tilaw og uwan. Salamat sa Ginoo kaning uwan na gajud karon. Ang lipata gajud hanga ning uwan. Kaya natubigan ka dito mga tanong. Basak dito sa mga haliki na kaadjog ka ng nay juta. Maadyon ta og ka ng nay muwan pa ugma. Salamat sa Ginoo kay humanaag ka ng opera ni Flormi. Agazang gihuwat ko ana laman resulta sa biopsy. Ato lamang yampo nga agazang biopsy way problema. Di raday cancerous. Kaya wa may posible sa Ginoo basta mag-ampo laman jud ta og hugot. Ang gi-claim jud nga di cancerous. Kay si Flormi lagi na bata luoy. Anja parte re sa kwarta nga ang gi share dani nga nawa. Mob una tarang dapita. Ako sa tinuod pagkahitabo na stress gud ko. Pang-atake ng sabunson. Ganang buntag gi-atake na pud ko sa epilepsy. Gikulbaan si Ate Julie. Kailain ko nukadjog ang porma. Di na ko gusto og naapay mangutana. Ngay nga na, ukin sa basta, ahan lamang gisalig sa Ginoo ang tanan. Pero, ang nagkuha, aha pa sisang tagarong silot para arong matagam. Nga naman jud na, ug makasata, kinahanglan mga jud nga tagaan tag silot kay arong matagam lagi. Ang adyaw mo kabaraka kay na ako ihatag ninja nga silot, di ano pud na ingong ipapreso. Ang kamabuna ko, di na ako gusto og ganang sige pagbalik-balik. Kaya na iba nagisig comment nga na, ako na nung po'y abasulon. Basta, kaya arang gisalig sa Ginoo ang tanan. Kaya Ginoo atang manluluwas, mao man dyan ay muhukom sa mga tao nga mga daotag binuhatan. Agban nga daghang gipang istorya nga negative parte na hanang i-cancel in Jesus name. Di na mahitabo sang kinabuhi. Kaya ako daga kong pagsalig sa Ginoo. Bisag nga na ang kahimtang masakitan ko. Karon lamang si manaha gisagunsunan ko og atake. Kay na stress lagi ko. So good karong adlaw, di na ako maganahan na og unsa tong nahitabo. Aha na lamang isalig sa Ginoo ang tanan. Para unay daghang istorya, ako ni mob una ko radtong panghitabo. Kay ang gusto nga kalimtan na to. Di ko gusto nga ma-stress ko. Di na ko gusto nga mahisgutan pa. Kaya atong kalimtan. Katong mga na-comments nga dapat imong patag mo na adyaw makagoo kay ako mahatag ko og silot sa nakasa. Pero ako ra nakahibaw dadto og unsa. Basta ako di ko gusto nga ma-stress lagi. Kay kanang stress usa na nga makadaot sa tawo. Bahala na og unsa tong nawa na he. Kay kahibaw ko ang Ginoo di ko pasagdan. Dako kog pagsalig sa Ginoo. Di ko niya pasagdan. Kay kanang nahitabo na he. Sakit jud lagi ahon ang hanaon pero ahon atong kalimtan. Sa maoro to balik na pugos normal gisingisi na pud kay di ko gusto og kanang nay magsigar ko hana og bisag unsa. Ang gusto nga malinawon. Nja gusto ko og stress ang kinabuhi. Gusto pa ko mong taas ang kinabuhi. Kay lami mabuhi daning kalibutan na. Hapit nag-October. Excited na ko sa ang kasal nga umaabot. Sila mo ilapit na mo uli, sunod buwan na, magkita na pod mi. Pasalamat ko og dako sa Ginoo, kay wa ko ni sa pasagdi. Agwarta nga ahang natigom, ahang gipagamit ti Flormi. Kay siya karon nagkinahanglan man. Nja, kay ba mo ko sa sitwasyon nga wala nang siya naglisod. Kay siyempre nanay anak, anja gastos ta kaadyo. Kay mahal pa agatas, dyan na paibayad sa renta sa bahay. Salamat sa mga nag-ampo sa operasyon ni Flormi. Nalipay ko kay nakabidyo call mi gahapon ganiha.
okay ra siya. Pero sakit pa ko nung ganyang liog. Kay simpre hiwaon ba sa ingana. Sakit din na. Sa matagwa na ikuan, anesthesia. Nihupas na. Ako bisag operahonon pukos kasing-kasing. Kaya diyas naging tuig. Grabe dyan ito ang kahimtang nga. Abi kong mamatay na ko. Kaya naglisod na ko ginhawa. Salamat sa Ginoo. Kay okay karon agang pamati. Giluwas ka ko sa Ginoo. Kay bawa ko nga giadyon ako sa Ginoo. Dyan ang i-claim kanunay. At ang pangadoon sa Ginoo nga maadyo ta. Kasagaran sa ang mga kagrupo. Nga na po yung mga severe rheumatic heart disease. Agaban, nawad ang pag-asa. Kapoy na kuno sila. Maunang mo comment po ko dito. Hapos silang atambagan. Ang ingnan nga. Ang adyo mo kawa o pag-asa. Sakit tara ni Nay Ginoo. Kahibaw ko nga. Adyoon ta sa Ginoo. Nagkagadyo kong pagsalig. Bisag nga ni nagang kahimtang. May epilepsy. May severe rheumatic heart disease. Asay, hubakon pa. Kahibaw ko, kani mga sakita, mawa anis ang lawas. Wa ko ra na kinahanglan lagi. Mupahaw anis ang lawas, nang giampo kanunay ang itangado sa Ginoo. Kay Ginoo ra man kasi makatabang nato. Sa unang panahon lagi katong DC pa ko ingana. Nag-ubustar ko sa ang lawas. Grabe ko kaparahubog. Parahubog ka noon, di boring. At tos Manila, og karang nay, kahibaw mo na ng Paris Point. Anak ko katunong, kanunay, kaaban ang mga amigo. Usahay, magbuntagay pa mag-inom. Mga to ang gibuhat na ingato. Suko na to Ginoo. Sa una padguan ko. Kasog ko manis ko. Ingana ko, pero ako nagbisyo og laki sa unang. Gusto rin sa kuglang-lingaw, ginom manis ko. Karang mga butang nga lagi, mga disco, inom-inom, ijanas manunuway. Ug sa tong nakakita sa ang vlog nga, napaingan ang bisyo. Hinaat pa nga, ayun na lang ang undangan. Kaya ako, dugay ko ni undang sa ang bisyo. 26 na ang edad. Uhay na ang tanan. Mao to nga, pag edad ng 26, dagto na sugod ang epilepsy. Natingara ko kay gi-attacker kong kalit. Nga na, kirig-kirig ra ko. Grabe dito ang atake sa una. Kaya mga hadlag sila. Kaya matumbar kong kalit. Maulag ito pag pa-check up na sa Manila. Dito mo ko sa Manila, pa-check up una. Pagkahibaw nga, diha ko epilepsy. Kaya nagkuan ako, nagpa-MRI. Sa patong uban kay panghimo. Tonic-clonic seizure agang kuan. Sakit. Nakaya na po na, pero daghang pa ko giagian. Agay kong depression, habit kong mabuang. Pero pilangga did gahapon ko sa Ginoo. Kaya bisag nga to nang hitabo, wa ko ni siya pasagdi. Kamong mga nakakita sa ang vlog, ug naamoy mga bisyo diha, unsa pa nang mga bisyo? Nangawat mo kwarta tungod sa idong pagka-ambisyosa. Unsa kadang nay para hubog mo, gusto ra mo og sigilingaw-lingaw. Undangan na ninyo. Kay mo na makaangin nga masakit. Basta did og naa kay bisyo, usa dyan na sa hinungdan nga masakit ka. Mabitaw ako. Pero karon, salamat ko sa Ginoo kay daghang kaasbanan ang nahitabo sa ang kinabuhi. Lahat na ko karon. Sa una, tiri ko nga parahubog, tiri ko nga party girl, di magampo. Negative mindset. Bisag gamerang problema, muhilak ta. Way salig sa Ginoo. Karon, pasalamat ko sa Ginoo kay ang tanan na utro. Katong tiri nga sa una, di na mauag karon. Ag karon, na utro na. Ag karon nga tiri, bagutan na. Dako na og pagsalig sa Ginoo. Bisan og dako kaadyo ag problema nga naabot sa kinabuhi, wa ko mahadlok. Ang gisalig sa Ginoo ang tanan. Kaya anong buhat sa tang kinabuhi Ginoo ra. Mao to guys, kay taas-taas na niyang na istorya. Basta gusto ko nga parte na tong issue sa pagpangawat. Na tong stop. Di na tara to magisgot. Kaya na tong ikalimtan. Nang gilebeng sa kinailagman. Na tong ikalimtan, nakamubon ako. Kay di ko gusto og stress. Kaya ba mapug ko nga di ko pasagdan sa Ginoo. Ugod sa tong mga nawa, kahibaw ko nga maabot ra pud panahon nga katong kwartahan nga nawa, mabalik ra pud to na. Kaya magpalabi ko sa ang stress.
Kinakumka nga na sigla padagang magsige na kog atake sa epilepsy. Kaya kontra sa epilepsy, karang stress ka mo atake jud mo bitong na atake ko sa bunson no. Sa asa ka semana 3 times ko gi-atake. Maunang mo una ko Ginoo na'y bahala sa tanan-tanan. Kay bawa po ako di ko sagdan sa Ginoo, da ko pagsalig sa Ginoo. Inja ag nagkuha ang harapang iampo jud kanunay nga malamdagan ang gisang nanghuna. Gusto ko nga mamaadyo isang kaugmaon. Wa ko nagdumot. Bisag sa tunay tabo, wa na siya gibugno, wa ko napasakit. Arang gihilak. Sige, maorto guys, basta kay mo buo na ta ha. Adto na ko sa kwarto. Kay tabang-tabang man kong bantay daring Dalton. Dihara ko dares Domingo. Wa pa ko nakauli sa family house. Siguro ug mamuli ko sa family house kay ang tambaw kuwang na. Ugma na laman taman no kuha kog tambal didto. Maorto guys, ninghanjo ko ninjo. Nga di na ta magbalik-balik. Ug unsa to ang mga na-shares ni Agi nga nahigawas ko. Mohanjo ko ninjo nga di na mo muhisgot party dadto kay ang anang kalimtan ang tanan. Move on ako. Kaya di ko gusto og stress jud. Kay gusto pala kong taas gan kinabuhi Ginoo ko. Lami mabuhi daning kalibutan na. Salamat kado sa inyong pagmahal. Salamat sa inyong way puas nga pagsuporta na bisag asahay kang vlog di na mo kasabot kay naisahay nga maghilak, asahay malipay. Anja maro to guys. Bye bye. I love you yung tanan. Adyo mo kag kay okay na ko. Okay na. Mumuo na ta.